ay Kabataan-unang Olpahanon of Our Lady of Pilar Academy of Sibunga Incorporated. Bunga sa Sibunga, ang yuta sentro sa sining, kultura o tradisyon. Mga anak, hinumdumi nga ang pagbuhat o kundi lamang trabaho sa atong mga kamot. Apan usa-usab kapag ampo o pagpasalamat, dali, tudluan ko kamo sa paghulma o pagbuhat niini. Santa Filomena, ihatag ka na mo ang kahanas o kalindog, aron among mapadayon ang among tradisyon sa pagbuhat o nagalaiyang produkto gamit ang mga abundan yuta. Nuestra Señora del Pilar, bantayi kami ug hatagi kami og inspirasyon aron mapadayon ang among kahanas. Mga anak, ato na ta sa atong lungsod para mamaligya na ta sa atong mga kon. Sige na. Mang Juan, ang inyong mga kon dili lamang matahon, apan nagpakita usab sa among pagkatao o pagtuo sa mga Sibunganon. Papasalamatan kami sa iyong pagpadayon sa tradisyon. Usa ang pinangtaang yuta na naghatag ng paginabuhi sa atong kinabuhi. Santa Filomena, viva Nuestra Señora del Pilar. Bunga, bunga, bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong na ang bunga, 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 bunga sa Sibunga, bunga, bunga, bunga sa ulong na ang bunga, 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 bunga sa Sibunga, bunga, bunga, sa ulong na ang bunga, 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 bunga sa Señora del Pilar. Dali na kamo, ako nang sa ulogon, ang kapistahan sa mahal tang patron. Salamat kita sa nadawat ang grasya, kinabuhi malamuna, maupini ang bunga sa tako kita, sa tako kita. Bunga sa pagtampo, bunga sa panganoy, bunga sa pag-alagad, bunga sa panikabot, nakabot na, ang bunga nakakambang na, ipadayo na to ang bunga sa atong mugma. Sibunganon magsadya na, ipakita ang panag-iusa, ipaamit ang kalipay kay ang bunga nakabot na. Hindi sa di mahal kang Sibunga kalambuan, ang pinanta, ang matahong ang lungsod, ipasigar utang. Bunga sa pag-ampo, bunga sa panganoy, bunga sa pag-alagad, bunga sa pagtabot, nakabot na, ang bunga na tagamdam na, ipadayo na to ang bunga sa atong bugma. Viva Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar.
Daghang salamat contingent number 6. Panay Kabataan-unang Olpahanon of Our Lady of the Pillar Academy of Sibunga Incorporated.